Dar, ako na nimo hangyo nimo ha. Para sa kalinaos ng pagpuyo ug alang sa kalipay ni Ramil. Pasagdan ta siya. Tahuro na to ang ilang kabinyo ni Lia. Isabdan mo ba ako, Carmen? Na? Mutabang ko din ninyo sa komedor, B. Uy, ayaw lang dahil. Uy, sukan nga itang dong ramen na, may ato. Hindi lagi nang. Patabangan lang ko. Day, Aron sa may silbi ang akong pagpuyo din, ba? asawa man ka ni dong ramil. Di, bayaw ka, helper din he. Di bayaw ka katabang. Ako na lang, kaya na ni nako, day. Sige lang, good nang. Ako maning gusto. Patabangan lang, good ko. Sige, sige. Ikalay waswas ha. Ako lang sa tigsabon. Tiwason na yun nato ha. Sige lang. Sige. Salamat nang, ha? Ako'y angay magpasalamat kay mugaan ang akong trabaho kay imo man day akong tabangan. Buta na day mo day oy. Ay, Ramil. ala dong. Dong, wag yung ko'y saan ni dong. Nay, kabubuton gina niyang mutabang din he. Di ba yung ako musugot nga mutabang siya? Nay, namugos man yun. Sige lang, good, Ramil. Ayaw lang, good ka ko. Gusto lang kong mutabang ni nang ising. Sweetheart, wa ta ka did nga mutabang. Ang ako lang ikabalakan, kay nagsabak ka. Tingalig mo unsaw niya ka. Mao nang kinahanglan yun nga dublehon nimo ang imong pag-amping. Bitaw, Ha? day. May punto ba ya si Dong Ramil? Sige na lang day, ako na lang din he. Okay na lagi ko. Kaya na lagi nila ako din he. Sige, Sige siyaya na lang diha. Sige, dadala na nga to dong. Panaka na mo nga to sa kwarto. Sige na. Ako na lagi, may baw din. Kaya na lagi nila ko. Sige na, Dong Ramil. Dadala siya sa inyong kwarto. Salamat na. Pilya juga. Sige. Ayo-ayo mo. So far to Iha, unsa ko ni, Pauline? Nagdahan ka man og, nagdahan ka man og bag. Iha, di ba gisultihan ti kang mahiubos ko nimo kun mulakaw ka? Unsa man? Yes, tita. Nausa na ba gyud ang imong desisyon? Yes. For delikadesa mo, pahawa na lang ko din sa inyo. Pero, oo niya, Iha. Paabangan maka ang inyong bay. Asa ka man magpuyo? Sa butik lang una. Doon naman ko'y kwarto dito. O dili ba, adto ko sa akong cousin nga si Emily. O sige, mao makay imong desisyon. Pero Iha, hinumdumi. Abierto ang among pultahan alang nimo. Anytime. Pwede ka makabalik din sa bay. Thank you, tita. Ibilin lang na ako ang uban akong mga gamit o nga sinina din ha. Gamay ra ni akong tita. Okay, ikaw ang mahibaw, Iha. Basta anytime. Bisag unsa kang orasa nga musa ka din sa bay, feel free to do that. Hinumdumi nga imo sab kining panimaya. Ha, Pauline? Thank you, tita. Thank you. Bye. Bye. Okay, take care. God bless, Iha. Sweetheart, bisag dako ni mong tiyan. Kinahanglan mo tambong dito sa graduation ha. O lagi sweetheart. Ang tambong ko. Ayaw ka balaki. Musayo kog adto sa university alang sa mong baccalaureate mas. Ug gisabot ko na to si Randolph nga mo'y mo drive nimo paingon dito. Okay ra kung mag-commute ko, Ramil. Basin o gamito ni mami mo si Randolph. Basta kinahanglan mo tambong gid ka ha, okay? O lagi, matambong lagi ko, Ramil. Baby, tambong ba mo ni mami nimo sa graduation ni daddy ha? Nilihok lang siya yung tando. standing by my window, Bye-bye, baby. Ato na si daddy. listening for your call. Tingnan. Seems I really miss you after all. Dang, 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 dang. So, minggu nga muro pagkasal mo na. Para paso na dong. Uy, Asan mo ka dong?
Maadto na ako sa kuan, university. Oh, Atay nakalimtan. What's wrong? Kuan minggoy katong tuga. oh, Balik tuga. ko bito sa closet. Oh, no Kay problem. Late na ko. Okay, ako'y bahala dong. It's all rice and corn. Sige, salamat. Sige dong, ako iapas ako dong. Dahlia! Dahlia! Mami, Di ko gustong magdugay ka rin. Layas ini! Magsurok ang akong dugo nga makakita ni mo! Layas! Layas ini! Layas! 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 Hoy! Unsa man? Buhi pa ka! Hoy! Hoy! Unsa man? Patay na ka! Buhi pa! Laya! nabahay ko ninyo. Nabahay ko. Maayo kagad kay mo arte, Miss Lovely Catwoman! Bravo! Best Actress! Mami, tinuod ang akong isun. Hilang! Bahala ka niya! Sakit kayo ang akong tiyan. Patay niya! Tabangi ko ninyo! Tabang! Ay, Somer! Ha? Ay! Uy, Day! Day! Ay, bumbero! Bumbero! Bugatan mo na yun! Luwag mo mukha mo! Hinay. Haliday! Haliday! Hinay lang ha. Haliday! Hey! Uy! Ginuwag mo na yun! Day, day. Day! Magadto ka sa ospital, day. Ay, Hilita! Hilita! Kuy, Oh, si Dora Sige. ba? Angay na tong pahibawon. bitaw no? Oo, unsaon man, saan na to pag-contact? Atong tawagan! Ha? May cellphone di ay kagay? Sa pagtuon naman ako, 4. Atong tawagan. May cellphone pa kasi. Text-text ta. Text me ta taron. Dapat daw eh. Ay, sige. Yawid mo. Oh, gali ka tadi anak diha. Hello? Dong, na ako niya, Dong? Minggoy ni. Kung nanawag man ka. Dong! Dali nga rin dong sa ospital, Dong. Hospital? Gidana mo dali sa ospital. Ospital lagi. Among gidas dali ya, Dong. Kay mga anak na tingali ni Dong. Say mga nagod nga. Pito pa lang gani nakabuhat. Na magbuot ra ba ka bata? Mga anak na rin dali, Dong, dali. Sige, sige. Oh, ahayin mo ng ospital ah. Kumusta ang asawa? Unsa man, nanganak na si Leia? Unsa man, premature? Nanganak, pero... Patay ang bata sa pagkahimugso niya. Di ako karon sa ospital. Si daddy mo. Wala si daddy mo. Unsay wala? Dead on arrival.
Kalibutan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong